So hi mga Zay, so welcome back to my channel there, no? Medyo dugay-dugay pud ko nga wala ka video, wala ka vlog kay. So medyo busy pud. Inyante. Pero I-appreciate din na tong kung ano, na pinaandam nga makeup. Isa, ala, na wrong. Kita naman siguro sa title, no? Nga mag-analysis ta. Ito yung analyze na kanta ni Bruno Mars kung unsa gyud ang sulod na nga unsa gyud siya kanang Versace on the floor. Naka-decide po kung mag-analyze kay atong tabangan kung unsa gyud problema ni Bruno Mars. Unsa gyud yang kasakit sa kinabuhi. So na ako gi-prepare diri ang mga yang kanta Versace lagi atong kanta yang ano ito ang ay analyson o to day. So before ta magsugod mga day, paki-subscribe. Tuplok lang po ko ang notification bell para ma-notified mo sa akong mga next video. Na ang kuan ang analyze nato no sa kanta ni Bruno Mars nga Versace. Ang buto na nalibog ko unsay kuan na pag pronounce kay nayuban nga Versace na POA Versace sa baay. Nalibog ko basta kay ang pagkanta ni kay Versace man nalibog Versace on the floor. Basta uy kamunay sabot anang say ano niya. Basta ang ako Versace. O to. Let's take our time tonight, girl. Oh. First stanza pa lang. Let's take our time tonight, girl. Medyo primero pa lang nawagan na siya. Oh, nanghagit siya og babae, nanghagit. Let's take our time tonight, girl. Nanghagit si Bruno Mars. Siyang kulo ilahipod. Above us all the stars are watching. Ay. Wala sila sa kuan. Di siya gusto kuan kwarto-kwarto. Gusto niya sa gawas lang. Na above us all the stars are watching. So mao to second stanza. Lahi ra jud si Bruno Mars. Gusto siya mga wala siya ka-afford o kuan mga hotel, lodge. So there's no place I'd rather be in this world. O lahi ra jud daw murag jud na first jud ri ano. Nabantayan jud ako murag di siya ka-afford. Kay lahi ra jud ang sa gawas kalasangan bitaw sa kilid-kilid sagingan maglobi. Ato siya. Kiwagan jud siya dai. So your eyes are where I'm lost in. So nawala ang kuan, nawala ang mata sa bae. Sulirap siguro. Sulirap siya ni sulirap. Dahil po. So underneath the chandelier, we're dancing all alone. Ay performance level. Uy. Klaro kayo. Nasa yatanan kanta pa siya, nagsayaw pa. Performance level pwede si Bruno Mars. Sayawan jud niya babae. Tapos sulirap ang mata kay sayawan. Ay ra pod. Labad akong ulo. Kay medyo maselan din siya. Yung mga kanta na kadri nga kanta. No to siya. There's no reason to hide what we're feeling inside. So wala daw rason nga ang kanang niya i-hide ang inyong mga feeling ka uros-uros na no? Karon na siya right now. Kay sila na magduha. So hindi na sila maulaw. So baby, let's just turn on ano naman eh. Sa ikakuan niya stanza, wait lang. Dili na sa kuan. So baby, let's just turn down the lights. Naaman sila sa may lang i-off. Naaman sila sa gawas. So ang flashlight siguro, ang flashlight nila kailangan i-off. Para kapkapon na lang kapkapon. Dapat kapkapon. So close the door. Naripog naman ko ani anong nalaman sila. Ay, so diri ang time nakakuha na siya, naka-afford na. Nana sila sa motel taraw. Turn down the lights og hilig yung siya off dai. Gay na kay na siya sa ngit-ngit na stars na sa kakuanan kagalasangan. Country kay naka-afford na siya. Ka-afford na siya og motel mga ana. And close the door. Bagting ko din na bagting. Close the door naman. So magunsa sila. Subong magampo lang. Oh, I love that dress. But you won't need it anymore. Goy. Ganado siya sa kuan sa dress sa babae. So no need na daw ang dress pa. Sino? Bagting siguro ni si kuan Bruno Mars na #tarla ni sila #tarla ni sila. Kaya na dito naka-remember. Ang nakakuan ni naka-analyze nga. Kanin diri nga kanta si Bruno Mars is magkatarla Hyundai
tarlahon siya. So, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. Suko na siya, di lagi daw. No, you won't need it no more. Ay. So, nasuko siya, di lagi daw kailangan mag dress pa. So, let's just kiss till we're naked, baby. Oh my God, dirian na day. Let's just kiss till we're naked, baby. Ano? Nag-ano na sila? Lamutak na. Kaya rin yun si Juan. Wala, day. Dari nga kanta, wagi-wagan dyan siya, day. Ako na-analyze din rin kinawagan dyan si Juan. Yung kung Bruno Mars ba? Kuan, ketalcorn siya, ketalcorn. Hashtag ketalcorn. So, sa chorus na day, Versace on the floor. Oh, goy, nagligid-ligid naman sila sa floor, oy. Yan, namulor wax mo, oh. Damak, day. Gusto ba sa floor, day? Murag, na may bed siguro. Tungod sa ihang ka, horny, no? Sa asa na maabot. O take it off for me. Oh, for me now, girl. Kuha na daw ito niyang kuan sa nina. Huwaan na, take it. Para sa ako. I unzip the back to watch it fall. Why I kiss your and shoulders. I unzip the back to watch it fall. So, i-unzip niya siyang likod. Ah, my God. So, yung sanina, ang dress, yung ki-unzip na. Ay, gain na raman. Moto. While I kiss your neck. Oh. So, kiss ang neck. Nana. Tapos, sa likod. Ah, God. Manyak juga. Ay, manyak juga. So, dito, gi-unzip na niya. While I kiss your neck. Oh. No, don't be afraid to show it all. Oo. Ana ang siya si Bruno Mars nga di daw ayaw daw ka hadlok nga ma-show ang tanan na. Mas ngit-ngit man pag kailan magipang off ang lights no. Gay na an siya. Turn off the light and close the door. Ayun na daw. Moto. Dili na daw ka mag-uol. Okay. Close naman. Oh. I'll be right here ready to hold you. Oto siya. Nara daw siya nga magunit sa imo ha. Oh, gunitan jud ang diri ang buhok para ikaday. Ay ara jud ni day. Sa sila man kayo mo nang anak ko no. Pasensya kay na kay anak ko. Di mo nagway tulog niya anti, murag katulogon pa na siya. Oo, sila pag kaayo ning ring light. O to day, diri na ta. Balik ta sa giwagan Bruno Mars. Girl, you know you're perfect from your head down to your heels. Ang gigilamian siya, day. O, pati heels. Esa, grabe po ni mo, oy. Tilaan ni mo. Shocking kay mga day. Oh, yung uncle ng Bruno Mars, pati heels, day, kitilaan. So, yung nga nagigday siya kamanyak, no? Yung nga siya kamanyak. Don't be confused by my smile. Cause I ain't ever been more for real. Anay gid daw iyahan. Tinuod jud day nga manyak jud day. Pati heels oh. Kiyawan ta ni Bruno Mars. So just turn down the lights and close the. So balik na day. Mo to siya day akong na ay sa dito sa diretso ta sa kuan sa kaning diri nga side kaning. Can you feel it? Grabe. Nangutan na gid siya nga mo to nangutan na gid siya. Nagana naman ko eh. So mangutan na gid siya nga can you feel it? Murag ana bitaw. Murag yang pasabot mga lamian kaday. So it warm up. It's warm up. Grabe. Pati warm up pa to pati heels giapil na. Warm up pa to mga tay. Mas na lang kaya kung tinudanay. Pati kamat isulod. Diyos ko. Kahit di si Bruno Mars, boy. Can you feel it, baby? Unang utan na gid siya ka. Pila yun yung ipangutan na. Sa bungol siguro mabae mo nang. Yan kapila niya yung ipangutan na. Maoto. Lahi. Should ako na-analyze. Ang babae siguro na amang kaya wag yung abungol. Kay balik man ko ang pangutan sa babae hindi po istorya. Sige. Dili mo istorya babae kay mo to na feel na niya. Mo na kung analyze. Magana na. Ana na siya. Goal ba yung sabi? It's warm up. Oh, gibalik katuloy gid gibalik it's warm up. Warm up pa daw to niya. Grabe po. Warm up nga mura digi.
gisi-gisi anam siguro mabaya dahil pati heels ni ko ano. Oh, seems like you're ready for more. More. Uy. Nakabantay na siya. Si Bruno Mars nga ready na babae. Mao to nga more. Sa may naingon na ni. Let's just kill, still wear naked. Mao to. Oversassy, hey baby, take it off for me. So balik-balik ra mga day, murag human na ta sa pag analyze. So ako na-analyze jud for short is giuwagan jud si kuan. Sobrang na siya no for na kuan murag siya isa ka wala siya tila isa ka tuig no kay pati heels na good. Oh. Pati heels tila-tilaan. Gikan sa ulo hangtod sa heels. Lahi ra. Hugawan medyo damak pud siya. Medyo damak pud eh. Muna yung problema siyang kanta. Muna yung kanta. Yan ang gipahiwatig kuan siya kanang na-horny gid siya. O to mga day. So that's all for this video and muna tatanan sa akong video mga day no. Kung nalingaw mo mga day paki-like, subscribe na lang pod no kung bago pa mo ning channel. Magool. Share na lang pod mga day sa mga friends kung nalingaw mo mga day para malingaw pod sila. Sina makabalo pod sila sa kung sige bati. Bruno Mars. Ipa-print lang jud na ako para ako jung ma-analyze og tarong. So mo to na-analyze na to og tarong. Bye mga day dong. See you for watching. Bye.